Okay, sumala po ito guys. Na-check up na akong mata and found out that I have an allergy. Nakoy allergy guys sa mga perfume, mga colognes, dust. Na siya guys, naapektuhan ko daw akong sinus. So ang gihatag lang sa ako sa doctor, kuan kining anti-allergy nga cetirizine and then kuan eye drops. Ano siya guys, and then progressive na ang atong eyeglasses. Yes, that is true. So mag-progressive na ta guys. Oo na. Actually before di man ko gusto progressive kay dili ko kabalo mo gamit, but itudloan naman dayon ko ni doktora ganina and dili man siya di man hilisod. Ako ra may nagpalisod-lisod. Iya kong gitudloan on how to use. So karon guys, mabalik ko dito sa sa eye clinic na nagpasukod ko or nagpa-check up kay ni palit ko frame guys. Kay pwede man magdalalag frame. Nagpalit kong frame. It's because ang ilang frame dito guys, grabe ka expensive, my gosh. So nagpalit ko sa SM frame. So naka-discount pa gaita. Aside from the real price nga barato lang, naka-discount pa jud ta. So mato siya guys, balik na ta sa clinic kay auto karon. Ang problema na pod nako ang parking na pod. I hope maka-parking ka. Yes guys, mamita ta parking. Wala na ang akong parking area na naka-park. So asa ko ani mo parking mao na ipangutana. Nade nagapuli sa akong parking area. Yan, nilabay na ko sa clinic. Sa eye clinic guys. Mangita pa ko og saan siya? Wow. Okay kayo. Mangita pa kong parking. Wala mo ko'y dala payong. My God. Saan ko ni? Ano pa payong dala? Very long. Very dako. Tuyok na punta. Kita na parking. Kita na parking guys. Molagin na. Very hard to find the parking here in Butuan City. OMG. Maglibot-libot na pagwani guys. Para mangita lang parking. Hindi na nice kaya akong parking ka in front good sa clinic. Lisod ka ay mangita parking na rin guys. Really lisod. Okay? Kasi na rin. $20% na lang raba akong gasolina. Ngik! Wala. 20% na lang akong gasolina na nagtuyok pa ko. Unya pa ko ang pag-gasolina hapon. Kay init kay karon. Pwede ra ba unta dito na lang si kuya diha. My gosh. Parking diri siguro diri pwede pa parking on. Pwede mo parking diri. Basig dili. Basig bawal. Naman itong parking. Naglabay-labay rin yung taong ko guys sa clinic. Wala, pwede mo dahil parking po disable oh. Yun lang. Diri ka ha.
Pwede man diri. Oo, pwede diri. Okay. Isa. Forward na gamay. Oh. Okay. Okay. Pwede siguro diri. Okay guys, nakaparking namin yung iyaan. Salamat sa Ginoo. Sumara to guys. Nanang doon na kayo sa clinic. Bye bye mama, chup chup.